pagampo sa buntag. Salamat Ginoo sa sayo nga kabuntagon. Salamat sa imong pagbantay kanako ug sa akong pamilya tibuok gabii. Salamat Ginoo sa imong pagpukaw kanako ug manghinaot ako Lord nga karong adlawa nga ang tanan nakong gimbuhaton mahuman unta nga dili ako mag-ugot ug moreklamo. Tungod kay ang kining akong trabaho nagagikan kini kanimo. Hatagi ako igong kusog o Ginoo. Kun ako batio na sa kakapoy, hatagan mo unta ako og dakong pasensya ug pagpaubos. Ilabi na kun ako maluya. Daghan kayong salamat Ginoo